nato dili nato kayang luwason atong kagalingon. Okay, tungod dili pud nato kayang luwason atong kagalingon, mao na nga si Jesus ang nagluwas nato. Kay tungod si Jesus perpekto, walay sala, pero siya ang gihimong sala dito sa krus aron mabayaran ang tanang sala sa tibuok kalibutan. So simple lamang, dili ko magdugay dinhi sa inyong atubangan. Palangga ka sa Dios, importante ka sa Dios. Aduna may mga relihiyon daghan sa kalibutan pero dili kini ang makaluwas nato. Tama o tinuod maayo man ang pagkabuutan. Pero ang pagbinuutan o pagkamaayong tao dili enough, dili sapat, dili sakto nga maluwas kita sa atong kaugalingon. Kay kung ang pagbinuutan, ang relihiyon, ang simbahan ang makaluwas din sa kalibutan, unsa pa man ang purpose nga si Jesus namatay dito sa krus. Si Jesus lang ang makaluwas nato. Inig panahon nga kitang tanan mamatay, inigabot sa panahon, dili pangutanon unsa man atong relihiyon, unsa man atong simbahan, unsa man kadaghan ang atong kwarta, unsa man kataas nga posisyon or titulo nga atong naabtan dinhi sa kalibutan. Ang pangutanon lang, bituo ba ta kang Hesus?